Brad Will, sa imong pirlas. Salamat sa Ginoo mga igsoon, ang Dios buhi nga nagtagad kanatong tanan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi, kahayag og sa gugma. Mao ra gyud bugtong tambal sa kasamtangang kahimtang sa kaiglesyana nato mga igsoon. Dili lang igo tambal nga nag-ayo nato. Antibiotic nga mupatay sa kagaw. Antidote nga mubakuna nato. Og mahimo pagining maintenance nato mga igsoon hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo. Pinaagi nini mulugwa ang pagkausa nga mao'y panghimatuod og tangkawan nga mao'y panghimatuod sa atong Ginoo dinhi sa yuta. No, salamat kay Ginoo nga sa arrangement ani. Ako may gi-assign nila nga mo strengthen sa ikaupat nga mensahe. Sa kawalo nga balik-balik ani nga mensahe mga igsuon, ikaron ikawalo, sa akong pagpaminaw nagkabugat pag-ayo ang dosage sa tambal nga gidapat nato mga igsuon. Moto nakaingon ko si Brad Will na may mo istorya, nagkabugat na ba gining mensahe Karon bag-o na pong butang iyahang gihatag sa Ginoo nato pinaagi ni Brad nga mga kaliwat daita ni Cain. Pagkabugat kayo mga igsoon. Karon ko sa atong kasing-kasing, do na pa'y pagdumot, do na pa'y kasilag. Ikaw na itubag kung kinsa kang kaliwat. Mga igsoon, pagka nindot kayo nga paminawon ang mensahe. Salamat kay sa Ginoo nga sa dihang na malandong ko kay sa pagadian gistorya sa atong igsuon nga kining pagpanuok naisgutan gani niya nga kining pagpangurintinas pagpanuok sa mga igsuon. Dungagan ako mga igsuon. Tungod kay dili man kalikayan nga hitabo gyud ang pikas ug pikas. Napagyoy pagpanuok nga kung mahitabuan ang pikas, ingnon dayog mirisi. Kay nagsupak-supak. Pagpanuok gihapon mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga gibakunahan ta, gitambalan ta sa mensahe. Nga kinahanglan mo balik ta sa kinabuhi mga igsoon. Hallelujah! Ang kinabuhi ra gyud mo'y moayo dining kasamtangan natong kahimtang. Nakaingon bitaw ko sa akong kaugalingon nga kapasalamat kay ko ba nga miabot ang reconciliation ministry mga buhi pa ta. Ako buhi pa ko. Hingabot ang pagpangalagad sa pasiguli. Giagian tag pandemic. Daghan kayong nangamatay sa pandemic. May gani kay wala ta maapil. Praise the Lord. Amen. Nakasapon pag yun ta. Nining pagpangalagad sa pagpasiguli mga igsoon. Nakapangayo tagpasaylo sa mga igsoon. Nakapasaylo puta sa mga igsoon. Dini sa Misamis Occidental. Ako taga Misok Magyugo. Nahibalupod ang mga igsoon sa Misok nako. Istoryahan mo nako ang iglesia sa Tanggo mo'y unang nabahin diri sa Misamis Occidental. Iba Brandman? Oh. Pagkabahin sa Tanggo naila sa Misamis o nahibawan sa Misamis Occidental nga si Bradyo ni sa Tanggo upusir. Upusir. Busa mga igsoon, ako yung i-grab ni nga opportunity. Aron mahinlo ang inyong mga huna-huna. Amen. Sa mga kaigsuunan sa Misamis Occidental, gikan sa kinasuluran sa akong kasing-kasing, mangayo kog pasaylo ninyong tanan. Pasaylo ako sa tanan nga mga pulong, tanan nga mga sobrang pagpamulong.
Mangayo kog pasaylo ninyo mga igsoon. Matod pa sa speaker kanina, besag di pa mo mangayog pasaylo nako. Gipasaylo na mo nako mga igsoon. Nganuman buhi ang Dios nagtagad sa mga kaiglesiyahanan dinhi sa Southern Philippines o sa mga individual nga mga igsoon, nagtagad gyud ang Dios nato mga igsoon. Kay kung wala pa siya magtagad, dili kita mag-abot karon. Salamat sa Ginoo nga siya ang kahayag nga sa diha nga musidlak ni nga kahayag mahimo kining gugma mga igsoon nga mao ihigugma nato sa mga balaan nga walay kondisyon. Unconditional love. Sa akong kahimtang sa kagubot gyud diri sa Misamis Occidental, nagingon man ang bersikulo sa gihatag sa atong speaker sa 21-23 sa Proverbio. Nga bantay ang imuhang baba, ano nang imong kalag, dili masamok. Ang pagsulti og bakak, ang pagsulti og dili tinuod, mahitabo gyud kun ang atong kasing-kasing dunay kasilag. Magdumot na gani ka, masuko na gani ka, ang imuhang baba musulti na mga bakak, magbutang-butang, himuan kag sayop. Maigsoon mauna ang nahitabo. Busa ako lang ning gisulti. Nangayo na magkog pasaylo ganina. Pero ako lang ning gisulti kay basin sa inyuhang kasing-kasing karon. Naa pa ng ngul-ngul sa pagdumot. Oh. Maigsoon buhi ang atong Diyos. Praise the Lord. Tungod kay siya buhi, kita pod na nga buhi. Matod pa sa Salmo, tungod kay kita buhi, daigo na to ang Diyos mga igsoon. Ganina sa namalandong ko ganinang kadlawon, Ginoo tagay kog pulong nga idugang nako sa pag-strengthen sa mensahe. Mga igsoon, gidala ko niya sa kinabuhi sa atong Ginoo nga sa naghinapos na ang iyang pagpangalagad, ang iyang pagpamulong sa iyang mga tinunan nagkabugat na. Tungod kay bugat na iyang pagpamulong, hiingon ang mga tinunan kinsa may makapasan ani. Bugat naman kay ining pulunga, kinsa may makapasan ani. Ang 5,000, 4,000 nga nabusog sa pagsunod sa atong Ginoo, mibiya na. Ang naayo sa mga sakit o misunod tungod sa milagro, mibiya na. Miliso siya sa 12 ka mga tinunan. Mingon siya, kamo, nganong naa pa man kamo. Mga igsoon, mao ni ang tubag ni Pedro. Ginoo, kun mubiya minimo, kang kinsa man mimo adto, ikaw lang ang dunay pulong sa kinabuhing dayon. Mga igsoon, kung mangutana ko ninyo, nganong niya pa man mo? Nganong niya man ta karon? Tungod ba kay kanang maglaman-lumano sa mga igsoon? Salamat sa Ginoo mga igsoon, niya ta tungod kay siyara ang dunay pulong sa kinabuhing dayon. Mga igsoon, dalay ko ng Ginoo. Hinghangyo atong igsoon nga tagaan at tugluna ang pulong sa Dios sa atong kasing-kasing. Dalay ko ng Ginoo.